ay galain mo na sinultian sa mga tapulan. Kita og post nga nagingon ang mahalon nga sapatos ug ang baratohon nga sapatos parihara. Mahalon nga relo o baratohon nga relo parihara mohatag og oras. Ang last atong part is don't buy expensive things, be contented. I used to follow that kind of principles in life. Saktong sa tuod. Anong palit mahalon mo kay kwarta? Pero ngano na mo palit sa mahalon? Sukat nga himo kong badminton coach. Dito na usab akong tinanawan na ng ayaw palit og mahalon. Nga naman, ang bula nga baratuhon, inig-training ninyo, kanang adlaw tangtang ng o sa shuttlecock. So nakasave tog ka kay tag 12 ra na. Yang shuttlecock nga mahalon is tag 65 karon siguro average na. So palit ka og shuttlecock, puro na dali maguba. Pero kung ang gatong baratuhon imong gamiton, bati kay inyong performance inig actual na nga duwa, di nimo ma-enjoy ang game. The same with imong sapatos. Kung imong sapatos baratuhon og sa mahalon, kung imong sapatos baratuhon, maslide imong tiil, maslide, dili kay mo grip ang sapatos, ang imong tiil sa sahog. So dili ka kadagan dayon, di ka kabalik. Nganong usay naa sa mahalon nga parihara man na sila. Yes, the difference is performance. Sa baratuhon, palit og baratuhon kung decoration lang. Palit og baratuhon kung way labot ang performance. Kaya kung mayon ka og okay ra ang baratuhon, dili ka ka-perform og maayo. Labi na kung sports, baratuhon nimo di ka ka-perform og maayo. Bisan og dili sports like photography, i-compare nimo ang mahalon nga kamera sa ordinaryong kamera, nindot kay guha ang mahalon na kamera. Singing, i-compare nimo ang mahalon na microphone ug ang tag 100 ra nga microphone, lahi. Perting lahi bisan ang pagpaminaw sa music. I-compare ang baratuhon nga radyo ug ang component, nindot kay tagubtub kayo. Performance na siya. Sa mahalon, nindot ang performance. Siyempre sa baratuhon ay pag-expect og performance. So kung yan kag be contented, ay pag-expect og nindot. Pero gana ka nindot, go for the expensive things. Palit lang ka, mao lang ni ang prinsipyo ron. Palit ka sa mahalon when you need to improve your performance. Kung maka-epekto ang performance sa baratuhon nga gamit, buy expensive. Pero kung para sa kong gingon, decoration lang, no need. Pero mo lang kung kaba mo sa story sa katong 3 Little Piglets, niabot ang wolf, gihuyop ang straw, naguba. Then gihuyop ang sticks, naguba. Gihuyop ang katong bato or katong mga bricks, wala naguba. That speaks of quality. So kung yung ka-contented, okay rin tato, parehan lang tato, gihimo sila, no? Pero nganong wala naguba ang katong third piglet's house, kay na quality. And quality is equivalent to protection. Kung imuhang paliton na nga mga materials sa balay kay baratuhon, kay be contented, nigabot sa bagyo, pag-expect na magubay nyo bay. Kung ganahan ka nga bisag mo bagyo, basin maguba, pero inikaugma human sa bagyo, napakay mapunit. Dili tong paghuman sa bagyo, wala na kay mapunit. So bisan sa trabaho, kay ang word meaning sa contented or pagkakontento is being satisfied with what you have. Pero sa trabaho, kung ang imong performance satisfactory, bati na. Ang gi-expect sa trabahoan,
whether either very satisfactory or outstanding. So kung naanad ka sa mentality nga be contented, di ka magdugay sa trabahoan, kay that the workplace will not be contented with your performance. Kay satisfactory means wala ka na late. Imo rang gibuhat, imo ang angay buhaton. And being satisfactory means pwede ka ilisan sa bisag kinsa nga pwede sad makabuhat sa imong gustong buhaton. Pero you're outstanding, very satisfactory, lisod ka pangitaon. So if you really are contented, kung tinuod ka nga makontento, kung sa inaanin mo o kung si kahimtay ni mo, ay gos ba? Ayaw kabala ka sa unsa inaanin mo. Pero kung ganahan ka nga ligon yung bay, ganahan ka o safe yung bay, then you're not contented. Kanya na kang kontento kung safe na yung bay. Dili pa ka okay karon, kontento na ka. Sayop man guna. Unya na ka kontento kung okay na ka. Ayaw sa ka kontento kung dili na ka okay. Kaya bisan na Ginoo nag-require sa best. Dili gani mga ang Ginoo bati kanang sa una ang i-offer sa mga tao, dili pwede ang i-offer nila kanang na defects. Gusto sa Ginoo best. So unsay mong i-offer sa Ginoo kung wala ka ng best? So meaning you should have the best already aron maka-offer ka sa Ginoo. Kay kanamayon ka og I'm okay, I'm contented. Ay galain, mo na sinultian sa mga tapulan.